Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Cañete and Company, RC Daisy Gulusinda, Melton's Halo-Halo, Carmelita Mabini Flower Stall 148. Mayong adlaw nga Domingo sa tanan. Karong adlaw atong gisaulog ang World Mission Sunday. Ug ang simbahan nagpahinumdom kanato sa atong responsibilidad sa pagtabang sa pagpakaylap sa maayong balita, pinagi sa atong mga pag-ampo, mga pagsakripisyo, ug ilabi na sa atong financial assistance alang sa pagtukod sa gagmayng simbahan sa mga dapit nga wala pa makaila kang Kristo. Ning atong santos nga misa ato sab ihalad ang mga katuyuan sa atong maigsoon nga masakiton, nga unta mahupay ug maalim na ang ilang mga balatian. Muduyog usab kita sa mga pag-ampo ning mosunod. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, nga dinhi karon, ug ato ang mga igsuon nga nagsimba diha sa tatag sa sila panimala ito ba nga sa telebisyon. Lay pa mga igsuon nato sa ospital, usab nagsimba karon ato mga masakiton nga igsuon. O sa tanang mga communities, no? O kakasilinganan nga diin kining misa sa telebisyon atong gitambungan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Para maanda kita pagsaulog ning santos nga misa. Ito Panginoon sa Ginoo ang kapasilas ng mga sala. Basulan nato ang atong mga sala.
Nagakumpisal ako sa Dios samahan magagagahom sa tanan. Kaninyo mga igsuon, kanakalapas ako dako uyamot. Sa unahuna sa pulong sa buhat, sa pagbuhat kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Gusto na ngamuyo kang Santa Maria kanunay ulay. Sa mga anghel, mga santos, kaninyo mga igsuon, inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan, kasilo ng atong mga sala, pero ngadtos kinabuhing dayo. Amen. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Magampo kita. Gamahanan nagwalay katapusang Diyos. Ligo na nga mo pagtuo, paglaw, paghigugma. Himuang mabuhaton tanamo sa may gugmaong kasing-kasing. Ang tanan ng imong gipangayo kanamo. Ug paambita kami kinabuhi sa imong gisaad kanamo. Kini ang mong gipangayo pinagis sa mong Gineso Kristo imong anak. Nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan.
Kinutlo gikan sa basahon ni Sirach. Ang Ginoo makiangayon ug dili siya magpakita og pinalabi. Wala siya magbaton og daang paghukom batok sa kabus. Kun may usa ka tawo nga magampo nga siya gilupigan, ang Ginoo mamati kaniya. Kun ang mga ilo ug mga biyuda magampo, sila iyang tagdon. Alagari nga mahinangpon ang Ginoo ug dawaton kaniya. Ang imong mga pag-ampo moabot hangtod sa kapanganuran. Ang pag-ampo sa usa ka tawo nga mapaubsanon mosaylo sa mga panganod ug magpadayon pagsaka hangtod moabot sa Ginoo nga labing halangdon diin magpabilin kini hangtod iyang tubagon pinaagi sa paghimo nga ang hustisya matuman ug ang mga sad-an silutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpatalinghod sa singgit sa kapos. Ang Ginoo nagpatalinghod sa singgit sa kapos. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang kadayganan mania kanunay sa akong bakbak. Maghimaya ang akong kalag diha sa Ginoo. Makabatikan ako ang mapaubsanon ug malipay. Ang Ginoo nagpatalinghod sa singgit sa kapos. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat ug dautan, aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta. Ang pagduaw sa matarong nagapatalinghod kanilang Ginoo. Sa tanan nilang mga kalisdanan, giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpatalinghod sa singgit sa kapos. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing, ug luwason niyang mga naguol. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay makasala kanila nga mudangob kaniya. Ang Ginoo nagpatalinghod
talinghod sa singgit sa kabus. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna, ngay ula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba, ug natapos ko gayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo, ug karon gitagan na alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlawa, iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang, kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. Ug giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan, ug dadon ngadto sa iyang langitnong ginharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Gisugilon usab ni Jesus kining sa bingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maing tao unya nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa Fariseo, ang usa kobrador sa buhis. Ang Fariseo naglain pagtindog o nag-ampo. Pasalamat ako kanimo, Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan, dili himabay, sama sa uban. Pasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana. Naghatag ako kanimog ikapulo sa tanang kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Napamukpok siya sa iyang dughan nga nag-ingon, "O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala." Namingon si Jesus, "Utihan ko kamo, gagobrador sa buhis ug dili ang Fariseo,
mao ang kahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kaya ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos. Kaya ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gisaulog karon sa simbahan mga igsoon ang World Mission Sunday. Timan ita sa tagsa nato biya, doon tayo mission sa kinabuhi. Gihatag sa Ginoo. Apang utana, ibamos yung mission na. O kaha nagtuman mo sa yung mission sa kinabuhi, gihatag sa Ginoo kanyan nimo. Giunsa man nimo pagtuman niini. Hibaw ka, ang tubag usar yung kapung. Tubag ni mga pangutana. Pag-ampo. Prayer. Pag-ampo, kaya pinagis pag-ampo mga igsuon, lamdagan ka sa Ginoo sa imong misyon. Giyahan ka niya sa imong pagtuman sa imong misyon. O tagaan ka sa igong grasya ng kinahanglas kinabuhi o matuman ng misyon sa kinabuhi. Prayer yun. Ay nakalimti. Pag-ampo. Nahisiguro ito pag-ampo, sa Evangelistan, hisiguro sa pag-ampo, doon ako yung istorya sa pag-ampo usab. Atubang sa Blessed Sacrament, di bata na nag-ampo sa Ginoo, tagaay ko 100 pesos be kay kanang palitog paan, palitog pagkaon ba para nako o para sa akong igsuon. Dako kay tingog niya. Unya di siyang tupad, di babae siya nagluhod. Nakadungog siyang pag-ampo. Ang babae naluoy o nagkuha siya kwarta 50 pesos. Kaya yung gihuwag tubangan sa bata. Bata, kita sa kwarta, may pasalamat, kuha din yung kwarta. Napadayon sa ampo siya, Ginoo, salamat ha, nga imo kong gihatagan na yun. Pero sunod gani Ginoo ba, muhatag gani ka, direkta na ako, ay hatag sa uban. Kaya kini, imo gihatag sa uban, 50 na gihatag, ang 50 gibili niya. Kikuhaan ng 50, munang sunod gani, direkta na ako. Mga ison, abot style mo sa pag-ampo ni mo. Dalayan tag-style to approach the Lord. Pero hindi mo, ang atong siba, nag-awha ka na ito, baka mo, ampo ganita, like last Sunday ba? Pag-abot na makanunayon kita sa pag-ampo, o di kita wagtangan tagana. Kaya karoon sa linggo ha, mga yun, at nakitaan ba, na mag-ampo ganita, magpaubos kita, hindi tamang hambog, hindi tamang naway sa uban. Mga nagipog to, gilis kinuog ba? Iya sabingay niya, ang pong sabingay pa niya, ang iya sabingay, pasabot na niya, ingon siya, alang ning itong mga tao, nga, naniguro nga sila may tao, unya nagtamay sa uban, may igo niya sa Ginoo niini. Niyo kini mo ang Pariseo ba? Nga tanaw ng Pariseo nga nag-ampo, no? Nang hambog, nagkitamay pag yun niya ang koridor sa buhis. Nung ko, nung kay amigo, dugay mo makita, ito sa Manila, pag uli niya nakita mi, kasi kumusta man ka, Padre? Kumaayo man, ikaw kumusta man ka? Nung siya, Padre, born again ako. Ha? Born again na ka? Ikaw, yun siya, Padre, salamat Diyos Ginoo na born again ko. Kay Jesus, pagka born again, nawa na, din ako mo tabako, din ako mo inom, no? Din ako manugal. Jesus, salamat yun, Padre. Ikaw, sige, bless the Lord. Ya? Nabuutan ka. Sige pa dayon. Sige pa kapinan man, ingon siya. Wala ko makatoliko pero makatoliko, si simba, si panlibak, mula ko bisyo. Wala sa kumrosaryo
Ano man, simba ta mga Katoliko, simbag birhen. Naman aso ko ang Santo Niño kanang imahe sa ninyo, ludluhod ta, nga kahoy man na siya, naman ang imahe. Kuntra man sa Biblia, ikaw watsa kanang, masaman kanang, pagka born again ni mo, di na ka mo inom. Yes, di na. Pagka born again ni mo, di na ka mo tabako. Di na. Di na ka mo sugal. Di na. Kaya pagka born again ni mo, kung saan, di asa ka manaway, mandaot sa busi ka tao. Huwag tingog. Huwag mo tingog. Maigsoon, kina yung self-right to us tawa sa hay ba? Kanabitaw yung ta nga, mayo tang tao, tungkol kay ngilad ang uban. Ngayon ka nga, sus, mas gwapo dyan ko kay ba't di magdaan akong tupad? Nguli na. Mas bright dyan ko kay bugo man din siya. That doesn't follow. Napag uban nga sa ilahang pagdaot lang isi katao ba, himo lang excuse kung dili sila magbuhat og maayo. Pero kumpisal. Kumpisal ko, mga pare, ang kasama na. Kita ka? Lisod kayo mga igsuon. Ang tao ba nga, may pagkabugiro, o mura ba kita wag ito, sirado yung nahuna niya ba? Yung magdaot sa uban. Kaya, di katabangan sa Ginoo. Believe siyang kaugalingon. Mura ba, di siya mag-ampo. Mabitaw yung Ginoo. Kinakasya sa mga tao, nagpataas, ipaubos gini siya. Dili makadawat og panalangin. Nagyawag tas Ginoo diri sa ebanghelyo karon. Kung kita parihata atong gitawag itong tax collector itong Juan. Nga makasasa yan ko siya. Ginoo, kaluy ko makasa akong dako in tahon. Have mercy on me, a sinner. Mo yang hangyo sa Ginoo. Ang Ginoo na himuot ni ini. Kay good nga naman to kay ang tao hinulsol sa tao mingo Ginoo maangkon ka makasa ako tabangi in taon ko ay nitabo nimo na anak imo nagablihan imong kasing-kasing. The Lord help me muna nga ang Ginoo nga abli imong kasing-kasing paborito kani ay makasa may kayon siya sa paglimpyo sa imong kasing-kasing pasaylo. Okay kayon sa pagpanalangin sa imong kasing-kasing. Makiyon sa pagsusi mo kasing-kasing o pagkatawag ka sa kalipay o kalinaw sa mong kasing-kasing. Munang dito matingas pag-ingon nga sa paglakaw nila kining usa tax collector ni justified because he had the blessing of the Lord. Abli ang kasing-kasing, ang usa sirado. Mura bitaw tawag ingon tayo, masakiton duha ta ba? Matutag doktor ba? Nga mayon ka mga doktor sa may imuhang gibati imong sakit unya imong isulti imbis imong isulti imong mga sakit bigo ka ako silingan ay giubo silingan ako ay di katog so pagtambal doktor na imong silingan may imong gisulti ang mga sakit di ka matabalan kundi kami ngon mao ni akong gibati mao ni akong sala dili ka mahimo. You have to have that. Kinahanglan yun. Mga igsoon, kining pag-ampo ba? Kung mag-ampo na gani ka, you know, you open, when we pray, every time nga mo ampo ta, we always put ourselves in the presence of the Lord. Mo gani una, when you pray, presence of the Lord. Una na gani ka ang presence of the Lord, mga igsoon, you feel the presence of the Lord. Kibaw ka, the Lord is so good, so holy, no? Naata na niya. Muna nga, you would feel, di ba, nga tungkol siyang kahuli, muubos ka. Ang unang reaction mo, mubati ka o kapag makasala, pagkaubos. Pambitaw nga, ibaw ka mga santos, no? Mga santos,
nga naa silang kinabuhi, they are always, the presence of the Lord is with them. Mingon sila nga, kami labing dako makasasala, mga santos na. Si Pope Francis, simutan na siya, kinsa magyud ka para nimo, Pope Francis, ningon sa, I am a great sinner. Kini mga tuhana ba? Kaya naaga ni ang presensya sa Ginoo silang kinabuhi. Ang mahitabo yun, musanag, feel sila silang makasasala because of the pagkasanto sa Ginoo. Kitang di santos, may kita, kumpisal, mga magsa, mabita mga igsoon, importante kayo ba nga, sa itong pag-ampo, no? Naagi ng mapaubsanon ta. I don't know, naarginas po ang gini, ampo, a prayer, ampo. So, wampo ka surrender ka. Kinahanglan yun ang pag-ampo, naagi yun ang pagpaubos. Paubsanon. So, anong pagbasa? Sa ipong sa Ginoo. No? Sa ito na basa. Kining pag-ampo sa paubsanon ko, no? Kini, mulatas kini, will pierce the cloud. Mulapos ang kini sa diha sa panganon ngadto sa Ginoo ug tabagon gini sa Ginoo. Ug tan-awa na gud unsay gahom sa pag-ampo paubsanon. Familiar ta na nino? Buong paniya, no? From Chronicles kini ningon sa, if my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face, turn from their wicked ways, then I will hear them from heaven. I will forgive their sins and heal the world. Kung ang katawhan nga akong tinawag, mudangop ka na ako sa dakong pagpaubos, pubiya silang mga sala. Ako silang pasayloon. O ako silang ayuhon. Panginoon, gamahanan kay ning pag-ampo mo pausanon. Mubo kay na ingon, Lord, have mercy on me, a sinner. Kita ba? Makasata. Gamay kay na. Pero kana mo na ginangnas Ginoo just to bless us. Kita, di lang kay sinner. Lord, have mercy on me. Akong masakiton. Have mercy on me. Kamay kayo ng pangay sa mercy. He will heal us. Especially kita karong panahon na ba? Sa itong nasod, my God. Sa itong nasod, let us pray, Lord, have mercy on us that He will bless us. Karon sa pagsaulog sa gitawag to Mission Sunday, mga igsoon. Timan nga kita, doon na tayo misyon. Kung yung atong misyon, libaw na ta, mao ang pagpadayon sa misyon sa Ginoo. And what is the mission of the Lord? Heal the world. Muna atong misyon usab. Pagsabag sa pulong sa Ginoo haron ang kalibutan mayngon to pamaayo na, mabulahan. No? Sa Pope Francis kanato, ingon siya. Hagit na siyang sulat karon. Ingon siya, timan nga kitang simbahan, we are the church of mercy. So ang unang taas na to should be witness gyud ta. Kitang sa simbahan, witness ta sa kaluoy sa Dios. We should be witness to mercy. Una, unta atong simbahan nga mao kita magmaluluyon kayo. Let us show mercy. Show mercy. Let us work for mercy and let us be merciful. Iya din kumpara sa pag-ingon nga ingon siya, unta nga atong simbahan, no? Kita mga tao nata ng kasing-kasing sa kainahan ba? Sa kainahan. Nga kansang kasing-kasing is bottomless. Bottomless. Ingon siya, puno sa kaluoy. Tireless. Nga dili gyud maluya sa pagbuhat o buhat sa kaluoy. And limitless yun. Limitless. Nga ang buhat sa kaluoy alang yun sa tanan. Let me end it this way.
Iba mo unsay I received this text, this beautiful text from a friend. Unsa man ang crazy love? Crazy love ba? Crazy love kuno is, no? The love of the poor, the way God loves them. Mapagmahal sa Ginoo sa mga kabus. Angay na to sa Gud, buhat na wiso, kay God is so madly in love, crazily in love. Na mao nga ang iyang kaluoy gibabuhagay niya. Sometimes being unreasonable. Kung kita gihagit na anak, we should all be crazy in love. Mercy. Atong misyon, mercy. Father, Son, the Holy Spirit. Nagatuwa ko sa Dios, Amahan magagahom sa tanan. Ubuha sa langit o sa yuta. Yesu Kristo yung anak kabugtong Ginoo nato. Pero mo sa lalang sa Espiritu Santo. Yung anak ni Maria Kabirhen. Isa kisugo ni Poncio Pilato. Kinasa sa krus na matay gilubong. Ikonsat sa mga minatay. Katulog kadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagaligo sa tuo sa Dios Amahan magagahom sa tanan. Ito mabalik siya pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo. Santa Iglesia Katolika. Kabitan sa mga santos. Kapasaluan sa mga sala. Pagkabanhaw sa lawas, kinabuhin dayon. Amen. Uban sa mga hinulsulon o mapausanon kasing-kasing, ubarog kita tubangan sa Dios. Nga to samahan ipadangat na kini natong pag-ampo, dias pagpaubos. O sa kamatunud-anon, maingon kita, Amahan dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan, mamahimo nga takos dalangpanan sa mga makasasala ug sa mga sinalikway, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sila nga gipili aron mga tungdanan sa atong nasod, manalipod sa mga balo, mga ilo, mga tigulang ug sa mga walay puloy-anan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga biktima sa mga kalamidad magmalig-on unta sa ilang pagtuo, bisan pa sa ilang mga pag-antos ug kalisod, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga kaigsuunan nga nabilanggo, makaangkuon na og kagawasan og kabag-uhan sa kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga benefactors o sponsors niining TV Mass, suklian unta sa Dios sa gatos kapilo nga grasya sa ilang pagkamanggihatagon, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ihatag ni Kristo ang iyang purong-purong sa katarong ngadto sa atong mga minahal nga mihalin na. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan gisusi mo ang among kasing-kasing sa imong nahibaluan na among mga panginahanglan. Di na kami mangayo. Sa imong kaluoy dungga among pag-ampo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa
Ginampo kita kining sakripisyo, dawaton sa nga mahang magagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoong sakripisyo ni Kristo ng mga amo, alang sa paglayan ng mga kasagaran, alaw sa puslanan, santos na simbahan. O Diyos, Ginoon na mga gamhanan, dawata mga gasa nga mong gihalad. Ito nga kining among pag-alagan maghatag kanimo og himaya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay o mataro. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Angay og matarong gayon. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kaysa kaluoy sa kasaypanan sa katawhan, napakatakos sa pagkatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit sa krus ug giluwas kami niya, gikan sa kamatayong dayon. Ug siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamos kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang wag hunong nga pag-awi. Santos, ikaw tiburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu na pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat ka ni magmipikas, mihatag nining ngadto sa iyang mga tinunan, ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kino pag-usap. Mihatag niningat to sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ko mga tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat ta kani aron paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na
Ang paghandos nga matayon pagabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip. Nga ngayang namo atubag mo alagad kanimo. Himuha kami ng alawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Yung namigin mong simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Inunumi sa mga igsuong nangamatay, malaom mo banhaw silang tanang nangamatay, dahil sa pagsudong sa imong kaluoy, sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag anak kaniyong magkagagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa tanang kasamo. Samta nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik na Kristo among manunubos. Kristo ni kas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawang mo mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kilubot, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos ko na manaa kaninyo.
Pakita panag-inig sunay. Ining sa Dios nagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Magampo kita. O ginuhing pita dinhi kanamo ang gugma sa among maambitan ning sakramento. Himo nga kini nga among pagsaulog sa misa magbungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita alang sa mga masakiton. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. May tudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Duga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinautan nag-antos tungkol sa sakit ug balatian. Magkaangkong igipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit mahiuso sa kasakit ni Kristo, alang sa kadawasan sa kalibutan. Kiniam gipangayo, pinagi sa mo Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Ato pasalamat sa tuang choir and Brothers of San Pedro Calungsod Choir. Ato ang Pilgrims Commission on Family Life Apostolate led by Brother A.D. Ordanita, and World Apostolate of Fatima, Archdiocese Shrine of Santa Teresa de Avila, Talisay Chapter, World Apostolate of Fatima of Holy Cross Chapter. Atong offers si Nilo o Angeli Ahat. Greetings to our YouTube viewers, Benjamin Sinesa from Saudi Arabia, Sierra Reed, Carling, and Teresa Smith. Salamat kayo. Ginoo manaag kaninyo. Nausab kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Muli po nating ipagdiriwang ang World Mission Sunday ngayong ika-23 ng Oktubre sa taong ito. Sa araw na ito, tayong mga Katoliko sa buong mundo ay nagkakaisa sa banal na misa upang muling italaga ang mga sarili sa bukasyon. Sa diwa ng sakramento ng binyag, nakikiisa tayo sa misyon ni Jesus. Bilang miyembro ng simbahan, ipinahahayag natin ang ating pananampalataya na si Jesus ang Panginoon. Siya ang ating pag-asa sa kaluwalhatian. Tayo ay tinatawagan sa natatanging paraan na maging misyonero sa pamamagitan ng panalangin, sa pagdalo ng banal na Eucharistia, at magbigay sa koleksyon para sa Society for the Propagation of the Faith. Ang perang malilikom ay mapupunta sa Solidarity Fund ng Society na ipamamahagi sa mga nangangailangang simbahan sa mga mission territories. Ang inyong panalangin at malaking suporta sa World Mission Sunday sa pamamagitan ng Society for the Propagation of Faith ay direktang nakikinabang ang misyon ng simbahan sa panahong ito.